Mayong adlaw nga Sabado, mga higala, ania na sab ang atong bagong episode sa Maayong Balita sa Central Visayas. Kamu ba mahiligon sa arts and culture? Pwes, tanawa kining event nga gipahigayon kabahin sa Arts and Culture for Development isip kabahin sa Sandugo Festival dito sa Bohol. Unsa ka mahinungdanon ang arte, kultura ug kapanulundan sa usa ka komunidad. Ang arte magpahiusa sa nagkadaiyang katawhan, ang kultura mo isugnod nga maghaling sa pagsinabtanay ug ang kapanulundan makapasalingsing sa pagkamamugnaon ug magpagitib sa kapiskay ug kalipay. Ang arte makahulma sa panahom, makatamla sa mithi o maghubad sa kasinatian ngadto sa unsay nindot, unsay makalipay ug unsay makapaalim sa samat sa kakapoy ug kabudlay. The world is like a sick man, no? And the art is the healer. Kini silang tulo may gihimo nga agianan sa mga sektor nga naglihok sa arte ug kultura sa Bohol aron pagpatunhay sa kapanulundan ug pagpalambo sa katilingban. Kini usab mo'y tema sa Bohol Arts Expo nga nagpadayon dinhi sa Eskwela de Niñas at bang sa Plaza Rizal sa Tagbilaran ni ining Sandugo Festival karon. Mapasalamaton man ang mga artist sa Bohol tungod sa suportas kagamhanan, hangyo nila ang permanente nga gallery alang sa ilang mga obra. Sa nagkadaghan nga mga artists dungan sa ikaduhang hugna sa Bohol Expo karong tuiga. Nagkabaga ang interes sa kakayahan sa kultural o creative industries sa pagpaandar sa mas malungtaron nga kaugmaran o pagpabukas sa mga kapanarbahuan. Kini karon may tumong nga gipadayon sa Bohol. Alang sa Maayong Balita Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol. Nabo mo'y business ubo sa creative industry sector? Ang Department of Trade and Industry mitanyag karon og mga assistance alang sa mga MSMEs for creative sector recovery sa Negros Oriental. Nailhan ang Dumaguete City isip usa ka university town maong dili katingalahan nga adunay lain-laing pundok sa mga artist ang naporma dinhi. Matod pa ni Ian Kasukot, usa ka palang ka-awardee matawag na Capital of Philippine Literature ang Dumaguete City tungod sa kadaghang mga iladong writer o literary artist ang gikan diri, sama ni national artist Edith Tiempo. Aduna sab lain-lain nga mga aktibidad ang mga gipahigayon dinhi aron mapahingusgan ang lokal nga literary ug creative sector apan naundang kini tungod sa pandemya. Creative entrepreneurs have lost everything during the pandemic. So Agi hinabang sa creative industry sector, ang DTI gitagaan og oportunidad ang mga artist sa pagpasundayag sa ilahang mga obra pinaagi sa 7 ka adlaw na trade fair niadtong July 1 to 7 sa usa ka mall sa Dakbayan. Gitanyag sa maong trade fair ang mga paintings, mga litrato, mga digital print, crafts, souvenirs ug uban pang mga produktong gigama sa mga local artists. It's just one of those marketing strategy na among gibuhat. Pwede po na mo silang i-link directly to an institutional buyer. Aduna sab mga lecture nga gipahigayon ang DTI aron magiyahan ang mga creative entrepreneur sa pagpalambo sa ilang mga negosyo ug madugangan ang ilang kahibalo sa ilahang craft. Alang sa Maayong Balita sa Negros Oriental, ako si Hazel Gloria. Anaa sa 80 ka mga KK.DOT and Youth for Peace members ang misalmot sa 11 Himamat Peace Camp dito sa Siquijor. Ania ang mga highlights ni ining panghitabo. Proud kamo sa inyong mga kabatanunan. Kami diri sa Siquijor. Proud na proud! Kapin sa 80 ka mga batanon ang misalmot sa 11 Himamat Peace Camp dinhi sa Lalawigan ubos sa tema Kabataan Tayo Mismo, pwersa ng pagkakaisa at bagong pag-asa as part of the Police Community Relations Month nga gisaulog matag Hulyo. Atong makita nga kini gisalmutan sa mga Siquijornon youth nga buot mo bansay, mulihok og mutampo isip advocacy support group sa gobyerno ug buot mahimo mismong parte sa kabataan kontra droga ug terorismo or KK.DOT Siquijor. Tungod kay tumong maniini ang pagpromoter sa kabangkaagan ug kaamguhan sa mga kabatanunan ug mga estudyante isip force multipliers batok sa kriminalidad, illegal drugs ug terrorism.
Ang maong himamat naglangkob sa mga kalihukan sama sa mga seminars, physical exercises, sports fest o competition on performing visual and literary arts. Kini gipasiugdahan sa Secure Police Provincial Office nga gipanguluhan ni Provincial Director Police Colonel Robert Lingbawan kauban sa KKDAT nga gipanguluhan ni Rads Tumpong ug Vice President Nico Sairi ug sa Youth for Peace ubos sa pamuno ni Dex Magtahas sugod Hulyo 12 hangtod Hulyo 13 diri mismo sa headquarters Kaipilan, Siquijor. Mitampo usab sa ilang suporta ang 11th Infantry Battalion ug 302nd Infantry Brigade sa Philippine Army, Philippine Coast Guard ug uban pang mga government forces. Ngani kini gitambungan mismo sa commander sa 302nd Infantry Achiever Brigade, Brigadier General Leonardo Peña, isip guest of honor and speaker. Migahin usab sa iyang dakong oras ug suporta si former SKPF President ug karon board member Bral Dia Tumarong. Alang ni ining maayong balita, ako si Rizali Anding Calibo sa Philippine Information Agency, Siquijor. Basta batanon! Kumbate Verde! Ganahan mo masayod about urban farming and community gardening? Ang Department of Agriculture Region 7 adunay mga programa ni ini. Subay sa ilang pag-awhag sa mga subuanon sa pagbuhat sa urban gardening. Gidasig sa Department of Agriculture Region 7 ang publiko sa pagpananom pinaagi sa urban farming ug community gardening. Aron mas mapalambo pa ang food sustainability, ang Department of Agriculture Region 7 padayon nga nag-promote sa urban farming and community gardening sa mga urban communities dinhi sa rehiyon. Ang focus din nato karon is nalan ma-food secure ta. Even the household lang makaproduce gid ng pagkaon kung gusto una to magpugi lang ta. And then kay usually lagi akong ginaingong ganina kung nata sa urban limited ang atong space. So pwede gyapon ta makapananom using mga containers, no? So ang benefit ana kay natay local source of food, no? Di na ta kinahanglan mo at pagmerkado kadira ta sa atong mga tugkaran. Subay ni ini, ang ahensya misaysay sa ilang mga programa sa subsub nga pagduso sa urban farming. Kung natay purpose sa disability, naabot tayo purpose sa agriculture mo na siyang plant programs na encourage siya makahatag taoban. Seedlings, kanang various vegetable seedlings, and then seeds, tapos tayo panghatag mga garden tools, organic fertilizers, and plus ng training on how to grow vegetables. Kini nagtumo nga palig-unon ang pagtuman sa moong matang sa pagpananom ngadto sa mga mulupyo sa syudad ug mga kalungsuran. So ang makaabil sa atong programa pwede ang individuals, katong individuals na sila certain lot ownerships or pwede din anak. And then, ikaduha, itong mga private institutions or FCAs or mga eskwelahans, no? Gipahimangnuan ang kadtong mga interesado sa urban farming nga mo-avail sa mga programa aron mas mapalambo ang ilang kasayuran ug mas makakaton pa sa maong proseso niini. Isip usa sa mga lakang aron mapahingusgan ang produksyon sa pagkaon, miawhag ang DA7 sa tanan sa pagbuhat sa urban gardening sa ilang matag tugkaran. Alang sa mayong balita sa Cebu, ako si Beth Parcon. Nalingaw ra ba mo sa atong episode today? Aduna ba mo'y nakatunan ni ini? Comment below sa storya na inyong naganahan o mag-uban na punta alang sa mayong balita sunod simana. Alang sa dogang detalye, bisitaha ang musunod. Ako si Rob Cabardo. Andam nga matud kaninyo sa maayong balita sa Central Visayas.